kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Mayong adlaw sa tanan, ako nagalaom og nagaampo nga namo karon sa maayong nga kahimtang. Padayon ta sa ato nga series og sa dili pa ta padayon sa unahan magampo sa ta. Ginoo, salamat dinhi nga oportunidad, dinhi nga panahon nga imong gihatag din makatuon na sad mi sa imong nga pulong. Dako kani nga grasya amahan. Din madungog na sab namo Ginoo unsa ang mensahe nga gustong ipaabot sa matag usa kagasing-kasing dulonggan karon Lord. Salamat o Dios, nagapo sab kami Lord bisan pa sa mga tawo nga nasinati ang kasakit o kanang affected amahan sa pangitabo sa mao nga linog Lord. Hinaot ang imong presensya amahan, maka-comfort kanila, makapadayon kahatag nila kalig-on nga mapadayon sa adlaw san pa sa mga kaigsuonan Kristohanon didto Ginoo nga apektado. Padayon ka, magalig-on kanila, maggamot sa ilang nga pagtuo, magpadayon diha kanimo Ginoo. Taliwala sa grabe ka daotan, taliwala sa grabe ka distraction Ginoo. Is magpabilit nga mugamot ng ilang nga pagtuo diha nimo Ginoo bisan na imong panahon karon. Salamat o Dios, bless sa matag usam katungod sa imong mensahe. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen.
Naata karon sa Lucas, padayon ta sa ato nga series. Naata karon sa Lucas kapitulo 10 versikulo 38 hantod sa 42. Akong balikon, Lucas 10 38 hantod sa 42. Mahitungod ni istorya, mahitungod ni Marta og ning Maria. Ako ang pagbasahon 38. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus og ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay. Diin may usa ka babayi nga ginganlag Maria. Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. Maigsuon siyang babayi nga ginganlag Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila. Busa miduol siya og mingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Sultihi siya nga motabang kanako. 41. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang nga usa raman unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Dios ng panlangin ang daan sa mga pulong. Now, naa si Marta, naapod si Maria. Ano siya ato ang nabasa. Now, ato silang ikumpara, atong makita na sila'y kaluha, naapod sila'y dili kaluha. So now, unang abutang atong maobserbahan is, kaluha sila is good sila. Maayo silang igsuon. Si Marta is dedicated siya sa kanang doer siya. Trabaho gid iya ha. Og naay trabaho human jud iya jung humanon. Lagi na siya ka hatag og dedikasyon sa iya nga trabaho. Now sing Maria kay ibutang nato is maghatag grabe pud yang dedikasyon og maghatag pud siya og panahon sa espirituhanon nga mga butang. Apan bisan lahi sila og aspeto is kaluha sila nga maayo nga managigsuon, si Marta o si Maria. Ikaduha is na sila'y kaluha usab ilang priority, good priority. Good sister sila, naapoy good priority. Si Marta, priority niya ang pagserbisyo, serving. Si Maria is iyahang priority po, sitting, lingkod lang. Dili lang kay plainly lingkod, apan naminaw diha sa mga pulong sa Ginoo. So, inana, lahi-lahi gapon sila og aspeto sa ilang priority, apan kaluha sila nga nindot og maayo ang ilang priority. Ikatulo po datong mabantayan is naslay choice. Naslay good choice, great choice. Si Marta, yang choice niya nga ni serbisyo ngadto sa Ginoo, ngadto sa mga katawhan, nasulod sa iyang panimalay. Apan naghatag niya og kaning gitawag natog frustration or naguol og naa diri sa bersikulo 41, naguol og nahingawa. Nagkapuliki siya, naguol og nahingawa. Iyang pagserbisyo, pili niya nga magserbisyo, apan naghatag niya og kahingawaan og kagulanan. Sing Maria, og ato ang nakita, og atong nabasa is gi-favor siya sa Ginoo. Or mabasa nato sa 42, gipili ni Maria ang labing maayo og walay makakuha niini gikan kaniya. So mas labing maayo. Maayo man sa ka Marta, pero mas maayo ang ka Maria. Like na nga pagkasulti. So now, atong makita diri ang faithful nga service ning Marta og ang paghigugma sa Ginoo ni Maria. So sa context sa ato ang story diri, kini balay ning Marta, panimalay ning Marta, iyang giablihan iyang panimalay og gibuhat niya sa tanan niyang makaya sa pagdawat, sa kanang gitawag nato good host siya sa balay. Sa laing tampi, sing Maria, giabli ang iyang kasing-kasing. Kung si Marta, giabli iyang panimalay, sing Maria is giabli niya ang iyang kasing-kasing sa pagpaminaw sa Ginoo. Og usahay ka nato, mga Kristohanon, is
mahimo tang Marta kaysa Maria. Usahay ka ng ma-priority na to ang mga butang, magbuhat og mga butang. Malimtan na to ang paghigugma sa Ginoo. Naginana, malimtan na to ang Ginoo tungod kay grabe ta ka busy sa buhat og mga butang-butang. Apan ato ang malimtan ang Ginoo. So now, makita nato si Marta nag-labor, si Mary nag-lesson lang, labor and lesson. Og atong nasayran nga mas gipaboran sing Maria og naa siya'y kalinaw. Wala siya nagkapuliki, wala siya nag-gool or nahingawa. Naa siya'y kalinaw, naay kalinaw sing Maria. So now sa ato nga modern nga society karon is dali ra kay ta mabisi. Dali ra kay ta nga dili makahatag og panahon or mohatag ta og panahon kadto pong sa mga butang nga priority ta. Kato mga butang nga atong gitawag nga murag importante. Ang pinaka-goal lang ana is mabutang nato nga dili importante ang Ginoo. Unahon nato ang ato ang trabaho. Unahon nato ang mga butang nga daghang mga rason nga dili ta maka-exercise or dili ta makabuhat sa diha paghigugma sa Ginoo. So adunay upat ka butang atong paghisigutan karon. Base nini nga istorya ni Marta og ning Maria. Upat ka butang. Una, decision. Ikaduha, devotion. Ikatulo, distraction. Og ikaupat, distinction. Again, una is decision, devotion, distraction, o distinction. So now, sa versikulo 39, versikulo 38, decision. 38, samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus og ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babae nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. Decision. Atong tanawon diri ang decision. So no, si Marta nasayod sa pag-invite pa lang niya ni Ginoong Jesucristo na uban niya mga disipulo. Nasayod si Marta nga bugat gud ni grabe kay ni nga trabaho. Daghan siguro kong lutuon ani akong pakanan nasayod na nandaan sing Marta. Mo nang gibuhat sa tanan niyang makaya ang trabahoon, ang pag-andam sa mga pagkaon, ug unsa man ang ma-offer nga best tungod kay yaman nga panimalay sa iya nga balay. Apan usahay ang best ning Marta kay mahimo nato or makita nato nga misguided. Sa ato nga culture karon is hinuon nag-value ta og karang grabe nga hospitality samot na mga Filipino is grabe kayo atong nanon ta ana hospitality. We kanang nag-value ta kayo mag-prepare ta og pagkaon, maghinlo sa balay, grabe kay tag reception para sa atong mga guest na mga nana. Apan sometimes is malimtan nato pag-build og relationship. Kung adunay importante nga butang nga ato ang katunan, nga ato ang makita or ato ang pagabuhaton or atong desisyonan is mao ang paghatag nato og higayon nga maka-build ta og relationship. Best ang gibuhat ning Marta apan misguided siya tungod kay best decision apan nahimo nga misguided tungod kay wala siya nag-build og relationship ni Ginoong Hesukristo. So now, or sa mga tao nga naangad to. Now, mao na ang missing ning Marta. Wala siya nag-build og relationship. Now, siguro igno nato nga sing Marta nagbuhat og sakto nga paagi or igno nato nga sakto nga desisyon. Apan ang pinagkanindot nga desisyon sa ato nga kinabuhi dili lang kay ang pag-open sa ato nga panimalay kun dili usab pag-open sa ato nga kasing-kasing mag-build og relasyon ni Ginoong Hesukristo.
So inana ato ang makita dire ang desisyon ning Martha. Ikadua, devotion. 39, maigsoon siyang babae kani si Maria na babae nga nganlag Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo og namati sa iyang gitudlo. Namati ni Ginoong Jesucristo. Now kini kini nga Maria is the same ni nga Maria nga katong nagpudpud or nagyabo og lana, nag-anoint og lana sa tiilan ni Ginoong Jesucristo og iyang gitrapuhan sa iyang mga buhok. Ato na mabasa dira sa Mateo 26:6 city, sa John 11:1-2, John 12:3. Og kini ang gibuhat ning Maria, kini yang ay ibutang natong initiative nga iyang dili lang kay decision kun dili kay mao ni devotion, mao ni ang gibuhat niya. Nilingkod siya tipon ngadto sa mga disipulo. Tipon ngadto sa mga tao nga duol ni Ginoong Jesucristo. Or ibutang nato mga disciple ni Ginoong Jesucristo. So now, kana nga possession, shocking kay na sa culture sa Jewish tungod kay babae siya o kanang rabay si Ginoong Jesucristo, rabay, wala siya nagtudlo or wala siya ang kanang rabay is wala na nagtudlo or naanay gidisciple nga babae. So shocking kay na para sa mga lalaki, sa mga disciple nga naangad to nga, uy, nilingkod lagi ni siya diri. Shocking kay na nga culture. So tungod kay atong nasayran nga ang mga babae is wala sila nahatagan og formal or wala sila privilege sa formal nga education. So dili lang kay decision to ning Maria, kundi iyang gipakita kung unsa siya, iyang devotion ni Ginoong Jesucristo. So now, wala siya wala siya nanumbaling tungod kay nasayod siya sa unsa ang mas priority, nasayod siya kung mas unsay importante ang molingkod sa tiilan og maminaw sa Ginoo. Now gatong tan-awon diri ang senaryo, ang scene sa balay ning Marta. Atong makita diri kung unsa ang priority sa duha ka babae, ni Maria og ning Marta. Now, si Marta concerned siya sa pag-prepare og mga meal, siguro pagkaon meal og pagserbisyo, serve sa iyang nga guest, sa iyang tungod kay sa iyang panimalay. Apan sing Maria, mas concern siya diha sa presensya mulingkod sa tiilan sa Ginoo. And then, lain nga butang, si Marta, worry siya sa physical nga nourishment, physical nga panlawas nga nourishment. Apan sing Mary, si Maria, mas concern siya sa spiritual, sa iyang nga kalag nga nourishment. Diya sa presensya sa Ginoo is nagingon ng Biblia, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nagula sa Dios. Kung unsa nato giatiman ang ato ang physical nga bahin, sa physical nga lawas, inana usab unta ang atong pagatiman sa atong espirituhanon nga bahin, in which wonder nga daghang mga Kristohanon karon nga weak, daghang mga Kristohanon karon nga barumbado, daghang mga malnourished nga Kristohanon, malnourished espirituhanon nga bahin. Daghan na nga mga Kristohanon tungod kay usa ka butang is wala sila naghatag og panahon nga molingkod diha sa presensya sa Ginoo, nga maminaw diha sa Ginoo. Hopefully ikaw karon nga nakatungod sa mensahe sa Ginoo is dili ka malnourished espirituhanon nga bahin. Nasayod nasayod sing Maria kung unsa iya nga priority, dili lang kay iya nang desisyonan, kundi iya nang devotion yang gipakita diha ni Ginoong Jesucristo sa paghigugma niya ni Ginoong Jesucristo, milingkod sa presensya sa tiilan sa Ginoo.
So inana. Ikatulo nga butang, distraction. Versikulo 40. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila busa miduol siya og mingon. Ginoo, dili ka ba mo nung baling nga gipasagdan man lamang ako sa akong higsuon sa tanang bulhaton sa balay? Salti siya nga motabang kanako. Now, atong makita diri nga grabe ang distraction. Grabe ang kani sa POV ni Ginoong Jesucristo. Distraction na ang gibuhat ning Marta. Now, ang iyang pagserbisyo sa guest, basically ang pagserbisyo ni Ginoong Jesucristo pinagi sa buhat, iyang pagserbisyo is naghatag kaniya og kaguol or ang term diri nagkapuliki or nahimo siyang upset. Nahimog upset sing Marta, na distract siya tungod sa sobra niyang pagserbisyo, pag sobra niyang pagtrabaho. Siguro naglagot ni sing Marta sa iyang igsuon nga sing Maria nga nagpakitabang bagay siya sa Ginoo. Ginoo na sing Maria nga patabangon ako like inana sing Marta. So grabe ang distract ning Marta ani nga punto. Sa Greek word ani is mabasa ni is diakonia, meaning literally nga grabe jud ka distract tungod sa sobra nga trabaho. Too much service. So distract kayo siya nga naghatag kaniya og kalagot or kaguol nga even naabot siya ni Ginoong Jesucristo nga Ginoo patawa nga si Maria diri. Ako raw saw gatabaho like naghatag na og daotan niya nga emotion ang sobra niya nga pagserbisyo. So now sa ilahang nga panahon ang kaning hospitality or kaning pagserbisyo is dako kayo ning value para sa mga babae. Dako kini og value sa Jewish nga society. Og mao ni ang honor og reputasyon sa usa ka babae nagadepende kung unsa siya mag-manage sa panimalay, kung unsa siya mag-host, kung unsa siya ka hospitable. Inana ang ilahang Jewish culture or society. So now, ingno nato sing Maria is ingno nato sing Marta is ang iyang pagreklamo is legit nga nasuko siya or basig concern niya siya ni Maria nga ang ato ang reputasyon o dignidad is nabiya sa pagserbisyo, dili biya sa pagpaminaw tungod kay buhato sa mga lalaki sa ginaingon ko na sa previous nga punto. Legit ang iyang pagreklamo ni Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang igsuon nga sing Maria. Og ingno nato tungod sa ilahang nga ibutang nato tungod sa ilaha siguro nga tradition is okay lang nga inana ang gi-react. Dili na to ma-blame sing Marta nga inana iyang gi-react. No, ato makita diri is nagkapuliki. Grabe yang pag-distract in which dili lang kay sa physical nga distract kundi naabot sa mental niya. Nasuko na siya, naguol na siya. Naguol og nahingawan versikulo 41, naguol og nahingawa siya. Naabot na sa mental iyang distraction. Now, tanaw na to sing Maria, kalma lang kayo. Naglingkod sa presensya tilan sa Ginoo, naminaw sa pulong sa Ginoo. Inanaw sa mga to ang kinabuhi. Kumuduol ta sa presensya diya sa Ginoo. Na means of prayer, pagdayig, pagbasa sa Bible. Nay testimonyo nga mugaan ang ilang nga pamati. Dili bation nila naman ang mga problema, naman ang mga pagsulay, pero mas lahi ang feeling nga magdaig ta sa Ginoo, nga moduol ta, ma-feel na to ang presensya sa Ginoo. Dili ta manumbaling sa mga distraction sa kinabuhi. Na mausad ang testimonyo na dito sa Lapu-Lapu. Dito nganong mag-service jud mi is naiusa nga testimony ngadto nga kanang mauran ha daw ang iyang sa tibok semana is mugaan ang iyaha, mura siyag ma-reset, mura siyag ma-reset.
mugaan ang iyang pagbati. Usa siya ka babae nga og inahan dito sa Lapu-Lapu nga siya lang ang nagkayod sa ilang nga pamilya. And then mora na iyang paagi daw nga mariset siya or like mugaan ang iyang kaugalingon, iyang pamati kung magdaig sa Ginoo, maminaw sa pulong sa Ginoo, magampo like inana. Init mausab ni ang ato ang makita diri distraction. Daghan sa mga Kristohanon karon is grabe ang distraction sa kinabuhi. Ug mao niya ang atong makuha nga leksyon is mas atong kat-unan nga higugmaon nato ang Ginoo kaysa ato ang worry or kaysa sa ato ang distraction sa kinabuhi. Ug diha makita nato kung unsa day kakalma ang atong kinabuhi diha sa presensya sa Ginoo. Ikaapat, distinction, katapusan. Versikulo 41 o 42. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang nga usaraman unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Now, gi-explain ni Ginoong Jesucristo diri kung saan kalainan ning Marta o ning Maria. Si Marta is na-anxious siya, naguol siya o na-trouble, nahingawa sa daghang mga butang. Apan sing Maria, gipili niya o sa kabutang kung unsa ang importante, kung unsa ang necessary. So now, gitubag ni Ginoong Jesucristo sing Marta, nya na si Ginoong Jesucristo, Marta, Marta. Kani nga pagtubag siguro sa ato is mako nga gentle, Marta, Marta or Marika arisa inani ni siya. Like mura tag na magpasabot bitaw. Inana ni ang setting ni Ginoong Jesucristo diri nga gi-appreciate ni Ginoong Jesucristo ang iyang gibuhat, iyang pagserbisyo, iyang gibuhat sa iyang panimalay, gi-appreciate ni Ginoong Jesucristo. Siguro nag-smile si Ginoong Jesucristo nga, Marta, Marta, okay man imo ang gibuhat, pero mas okay kung maminaw sad ka. Lagi na nga tuno. Naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang ni ana sa Ginoong Jesucristo nga usaraman unta ang gikinahanglan. Siguro ana si Ginoong Jesucristo nga ayo na pagluto og daghan o sara ang ato ang o sara okay ra ni mabusog na tani like kinana o sara ayo na pag adto sa daghan og unsa pa imong andamon, unsa pa imong prepare nga dili na kinahanglan jud para lang monindot ang imong nga hospitality nga aspect, but dili na siya kinahanglan para lang murag decoration lang nga nindot ka greeting. So, nasa Ginoong Jesucristo, okay, usara man ang kinahanglan, unsara importante, unsara ang grabe ka importante is mora ang buhata. And the rest of the time is pwede sad ka mo lingkod, maminaw, like inana, nga punto. O duha ang meaning diri, nga usaraman unta ang kinahanglan. Sa physical nga to nga bahin, usaraman, pagkaon ra. And that's it. Sa uban nga og mo na taog ka ng mga banquet bitaw is ang nasa una-una to is pagkaon, pero nagabot din nato ngadto daghan pa kayo nay lighting, nay mga nay kortina, nay mga table, nay mga design, daghan kayo. Mao sa siguro ni ang pagpasabot ni Ginoong Jesucristo nga usara man pagkaon mao sad enough na okay na. Sa espirituhano nato nga bahin in the same way usara sad ang maminaw ta muduol diya sa presensya sa tiilan ni Ginoong Jesucristo pagpakaon sa ato ang kalag. Usarasad ang ato ang nga gipokus. Sa 42 gipili ning Maria ang labing maayo ug walay makakuha na ini gikan kaniya. Ug atong nasayran diri is wala gikasab-an ni Ginoong Jesucristo sing Marta. Instead mas gi-appreciate niya nga okay man imong gibuhat. Apan mas okay ang gibuhat ning Maria.
gipaboran sa Ginoo sing Maria, pero wala niya gipaubos sing Marta. Mo ang nakanindot pod nga ato ang makita diri. So now, ato ang makita sa ato ang kinatibuk-an nga passage sa ato ang nahisgutan karon is nagisgot sa paghigugma sa Ginoo. Sa ato ang best nga atong ma-experience, atong pagabuhaton, sa best nga ato ang madunggan, sa ato ang pagpaminaw, kung unsa ang pag-respond sa pulong sa Ginoo. Now, warning po ni para nato mga Kristohanon ang kining story ni Maria, ni Marta og ni Maria. Usa po ni siya ka warning. Nagiingon dira nga dili nato himuong Dios ang ministry. We will not make ministry as an idol. Mao na ang ma-burn out ang usa ka Kristohanon is grabe kay ka pagbuhat sa mga buluhaton diha sa Ginoo. Grabe kay ka diha sa church, grabe kay ka diha sa mission, grabe kay ka serbisyo. Apan sa tinud-anay is wala kay higayon. Wala kay tinud-anay nga oras nga kamo lang sa Ginoo. Lagi na mao pod ni ang warning nato ingon nga mga Kristohanon. Karon ang hagit nato. Asa man ta karon? Naabatang adto or naata sa presensya diha sa Ginoo. Makita ba nato nga naglingkod ta diha sa tiilan sa Ginoo nga naminaw sa Ginoo sa iyang mga pulong? Ako nagalaw mo nagaampo nga sa nakadungog sa mensahe karon. Muduol ta diha sa tiilan sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo. Kinatibuk-an paghigugma og pagtagad para sa Ginoo lamang. Magampo ta. Ginoo, salamat din nga panahon ni gayon. Dako kayang papasalamat amahan sa imuha nga pulong nga nag-remind ka namo sa kinabuhi ning Marta og Maria. Dili man daotan o Dios nga mobuhat og mga butang sa pagserbisyo, apan mahimo kining daotan kung ikaw ang amoang malimtan og mapuli ang mga butang kalibutanon lumalabay lamang. Ginoo, salamat sa pag-remind ka namo nga diin labaw sa tanang butang, ikaw Dios ang among unahon. Ikaw ang priority. Ikaw ang naa sa taas. Salamat o Dios padan po ka magahatag og lig-on sa kasing-kasing, lig-on sa pagtuo, gamot diha kanimo, lig-on ang pundasyon nga din moabot man ang mga distraction sa kinabuhi. Sama mi ni Maria o Dios nga dili manumbaling. Pagpadayon gyapon mi paglingkod, pagpaminaw sa imong mga pulong. Salamat Dios, pudayon ka mag-bless sa mga tagdalunggan o kasing-kasing nga tungog sa imong mensahe karon. Wala ko masayod amahan sa ilang kinabuhi. Naaba sila karon sa kasakit, naaba sila karon sa kalisod. Ginoo, paabota imong mga kamot. Kung naman sila sa mga kasakit o Dios, ayuha sila Ginoo, hikapa sila Ginoo, ipaabot imong pagagamhanan sa ilang panimalay, sa ilang kinabuhi. Nasayod mo Dios nga walay uncertainty kining nasa kalibutan karon. Og ang nalang mi kasiguraduhan is ikaw nga Dios, dili mausab ikaw nga Dios, gamhanan og among pag-aakuptan hantod sa among katapusan nga kinabuhi nga ikaw lamang o Dios among pagadaygon ipataas hangtod sa kahangturan. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. As well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Let's honor God by supporting His church.
Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activity.